Hala. Uy, mga anak na ka? Tiso pa. Higda dito, higda. Aray! Ako cellphone na hang mananabang tawagi. Uy, barbar naman ta ko. Unya, gusto rin kong bukaon og bata. Unya, huy, ako na lang magtabang nimo. Ay, man yung cellphone na hang cellphone na magibutang. Aray! Hello, mananabang? Akong wig. Ikaw balbala ka, imong gikuha akong wig. Ay, mga anak na ka? What? As a wish.